sa pagbanhaw sa buhat sa Ginoo. Sa to pa nabanhaw mo kay ni apil mo banhaw sa iyang buhat, di nabanhaw mo. Una diha ang atong pagkabanhaw mao ang atong pagbanhaw sa buhat sa Ginoo. Unay atong pagkabanhaw. Dili kay madto na Ginoo tus lubong pangunon mo. Yeah. So we're going to Alan, Master. halal. Hindi ang mga ganda sa alas, ha? Hindi nyo, sa mukha ba diha? Ito po pinsay, sige. Card, asang mo lang. Pero, Ang atong halal. tuta. Ano yun? Ito na ba? Next. Next. Lagi sa may yapo na to.
Diyos.